Gaging bangko ay ligid. Nahan ko ng mga bangko. Ani wa. Ito biya kay klaro. Tik na ben yo edition. Patay pre bising dagan ni pre. Ay sa pre bising dagan ni. Dagan ni baniligi. Dagan. Ikan maning ligi ang ligi. Awa nga. Saan gibot nga nagkabilya para mudagan. Ka magniyo. O siminto. Siminto de. Wala pa ko kabantayan ni pre ba? Sa amo dito sa Amerika pre nga wala man ingani. Wa kasamong ligi dito sa kuan bukid. Sa kahoy. Okay, hari-harayan mo. Amang kakita kahoy nga branded. Oh my God! Wow! Sada ni magsyat-syat ang tuba diri ba? Tuba? Asa mang tuba? Dili. Ganina ra gyud ko. Ang tsada de pre. Akong manok pre ko. Apog yung manok. Wow! Manugal ba di ka? Nabalik ka manok. Ay manugal ya po. Na kanang sara. manok. Sa isa ka to igauso. Ay lagi. Taka. Guwapo yung manok kay tulo ang Pre. ulo. Oh! Luang mo Lagi. Luang mo na mo pre. Tulo lagi ang ulo. Ay ulo. Karon ato ana toros balay. Tulo ang ulo. Wa ka sa akong manok. Duha ka buk ulo. Lagi. Diba Na. ano mo pre? Nas likod, dagsag ulo. Dili isa. Bisa tubangan isa. Na di tawanan ni mga tikalo. Nagulo ka? Akong manok tulo. Oh, duha ka buk ulo. Walo pa yung kabuk tahon. What? Na. Tulo ka manok na ako. May tahon Ang manok dili. nga. Ulo. Ang amahan ato hapit na kabunok. Lagi na. Oo, pre lagi. Walo ka buk tahon. Kay ani man ni pre. Wala man. Ang inahan pre. Hoy pre. But man kada. Wala eh. Ninaw ko sa inyong istorya. Anahan niya pre, upat kabuk tahon. Ang amahan upat. Ang pagkaanak walo iyang tahon. Dili mag-ibog mataan na yung kamundo abi. Usabay klaruan ni be. Wala ba istorya pa tayo? Kaya ninaw ko sa inyong istorya. Unsa man na imong manok pre? Nakay manok pre? Aw ka na manok. Dili na pang hinambog. Unsa man na? Karon pre. Manok atong tuyo. Kabalo ka. To akong manok. Kaduwa na to kadaog. Wow. Pagkapildi ato nga walo ka buk tahon. Walo. Bisag asa mo. Igo. Ay gigo mo to. Ay. Ulo-ulohon. Buton mo takanan eh. Manok. Na. Pre. Pito Murag- ka Sa balhigo. man, ano ka pre? Mamahog sa kus manok pre kay kuan. Kamu lang sa daya, pre. Sige pre. Sige. Pre. Cadar ra ba ito yung manok pre? Guwapo kay ito yung manok. Sapa atong liputon sa luyo ba atong Ato sundan. Sundan. Ato tong kawaton yung manok. Sige. Cada gitu yung manok. Ta, sama. Tuon na nato. Hindi ako isipan. Manok na ko diri ako ni kuan. Tarik na ko ni uyak. Atat mo, pare na ko. Mapayason kayo. Ako di takod nga. Ila to ko. Ang isa, unsa to? Ano to? Sungayan ba to? Taghan ugnaw. Ako gamitan ko na ko ni iskinulo. Pero no. Pati no pati. Tarik na kakaron. Pre. Tara lagi yung manok pre. Iyan ang itugoy. Lagi pre. Ilakaw na gid sa pre. Kaman pre. Ato na to. Wow. Ini lagi. Isang uluhan na. Muram ulong balong. Iwak maning manukang balong. wabig di iskinol yang manok. Yung ko. gis. Oh my God! Wow! Kinul. Tabak ito. Bagar magpulbos. Ano naman nagpulbos pre? Ah, social kayo Dilingban dilingban. oh. Dilingban. Sa duha pagid kabuan. Landaw ra pre. Tubay bangag ang iyang kan. Naaprito. Priyo. Nagkaagas Agas lagi priyo. mo pagkalibang. Nawas. Kalibang unsa. Nagungong pa kita. Ong pa yung itis sa yung lubot. Gapos na to pre. Dili gapos. Ngana si Piloron.
Diri, ako ilakuan diri. Si Kinta ramon pud ako nadaginot. Yate! Asa pa to akong manok diri yawag? Yawag! Yung diesel na nabilin! Ang diesel na ako'y sugang yate! Yawag! Igitawag ako! Yate ka kwapo ito kung manok yung ligawag! Ang nakaw ko pa rin! Asa! Magsilbi! Asli! Alam ko na ako tumagpuan karon diri mga nangawas ako manok. Tingin sa magmahal niya nan. Tuwara ko ako bilang manok. Ako ra ba ni mga pare niya nga nangawas ako manok? Sus! Mga pare pa gina ko nga mga dagway murag mga dublon sa pantyon. Ikaw eh. Awo o. Lingkara pa na awang isa. Ako kayo atong dagon ba? Ang dagon. Ako wa sa kong papel wey. Ay papel wa dagon dagon. Dali dagon. Dagon bay. Tari ra ba niya ni nga? Kung bakit manok ka? Kay ang iyang iti na kaung kanawa. Kanawo. Yawo. Asa ko ha? Agilok eh. Libot na, narao. Tari ko na ugma ko. Ano, yung ulo? Oo, murag ulong balong. Nabawag yung ulong balong. May bukol yung agtang. Uy, siyempre. 1 minute, 37 seconds later.